Lah. Ano bugas? Kuya! Aligod kuya? Sama? Sama problemahan mo? Ang saan naman kalaki kuya? Ang bugas mo man hindi barato. Ang sama ni siya. Wala ka kibaw di sa kong plano di ay. Nga! Mulan sa kong kapitan kanong eleksyon. Malansar ka ni barato hindi ay. Tag 20 na lang kilo na, may problema na. Ang sama kayo ba kaning kuya ni mo nga mulan sa kapitan, inangagin ha. Ang kanang taga-barangay, mga tao na to dire, ano hinawapalit sa itong tindahan kay ato na ibarato para nga makaingon sila na karoon ng eleksyon. Mudaog kita. Kadaog ka? Uy, aplikya nag 20 kilo ang bugas mo. Ayaw taksari ko sa ha. Gininipitan mo, nilitaksa nilipitan. Aw kani. O ka, tag 20 kilo na. 20 kilo. O ako na nang gihanay daan, gilain ko na na. Di Kini, ba ka- kini, 80 kilo paligyan eh. Oh, kani 80 ka rin, O ngita sila may klase. Oh. O kini, ay gikalimutan eh, sa kanar ng mga tao nga mga taga dire ha. Kung tagalain gining barangay mo palit, kana tag 80 kilo. Kumutan mo nimo kung tag-asa sa puyo. Ah, sige sige kuya. Baligyan mo na 20 ang kilo anang taga din histua ang baligay eh. Ah, ya dili ta ni malugi. Di na ito malugi na, kaya ako na nang ipanaas mo tao. Ako rin ba nagtapara na. Ah, sige kuya. Oh, basta kay kini may taksa, tag 20 kilo. Ah, Ako 20. palito nimo, papulisyon na to sa taga-diri sa barangay. Atong barangay. Oh, ayaw gihatag Kani, ugain. 80 sa lain. Tag 80 taga-laing barangay. Ah, sige kuya. Oh, sige. Wala problema. Buguya jud ni kuya. Ah, maadto ko sa gawas. Manabi ko dito nga barato na lang niya mong bugas. Kay para daghang kay palit mahurot ni. Musta naman sa inyo dapit bay? Wa musata ang mga paliluton. Sus. Wa gyud sus bay. Perti mahalag yun. Magom sa diri mo abay na unsa naman in taon panahon na ay. Nagmahal tanang palaliton. Wa gyud mo us-us. Imuha lang naong mga us-us. Mao gina bay. Tungod sa palaliton, mao nang iusos ni kong naong. Ang hurot na mga ni kong buhok. Mao na sige makaupaw gid ning may gimahalon sa palitono no. Okay. Wala ko i-afford na kuwags bugas, mahal man kayo. Palit kong itlog, baho man. Parang binugo. Kaon mo imong gikaon. Makadaot din yung binugok ng itlog niya. Sige, sa kagkaon na tanawan mong odi, ingon sa itlog. Mula kayo. Di pa ita na isa. Kung ano, mga panahon ro, pati mahalan na isa. Palaliton. Pero na may di mahal ron. Asa may dili mahal. Barato na o. Brato ra kayo. Asa may barato. Kana imong naong nga ito papaldahan. Imong sang grabiham sa imong baby asa imong sang Dili, bibig. Makakparta pa ka, mapuslan pa ng hitsura ka. Naunsam na yung taon ka. tinood ka. Oo. Ano sa pagka imusla Pero sige lang, paabot ka ta. Basta maabot ang pista diri sa tuwa. Mong hangyo tag 15 managan og pitan. Na meron si. Ha? Kasi may gani nakahisgot ko ana. Pag-urong kapitan mo dagan si Alimukoy. Mo ba? Dagan ni siya pagkakapitan. Pwede ba ka na siya mudagan? Nga mo nakaagi siya bisig barangay tanod na lang. Kunsihan. Aw. Yan namang nakuha ng mga tao diri kay iyaman ng barangay diri. Oo, sakto na arba ni igsuon babae. Tingko pa ka. Mo ba? Ngulay. Bagay gyud kay aning hitsura ha. Kaning ipaw nga naa si mong o. Kung mao na iungat sa bungaran, abuganan di ay. Ah, alsag mga duha ka dangaw. Oo, ara ginura. Hoy! Hoy, Ay, dali. Ano ma'am? Oh, ma'am. Bakay balita ninyo ba? Sa man? Lingkod ako no. Lingkod ako. Sige, ungkaban. Para ma. Ako'y good news ninyo ba nga? Kani siya, gibuhat yun ni sa ako ang igsuon. Kay para maayo ang dagan sa atong barangay. Oh, tanawa lang di ba daan ba ka? Sayo. Pero ay mang naong, di ba? Problemado mo siguro kay ka. Oh, Wala gina. nangugat ka gud mong ulo oy. May pa mong ulo sa babaw nangugat. Ang ubos ka. Isamot na yung tugat. Dako kayong ugat. Di ba ka nang kung ano yung brato ng bugas karon pamalit mo bi? Asa man dapit nga tindahan day? Ito ba ko tinahan na mo ba? Tagpilan man ang kilo. Tag 20 na lang. Tagbanti. Oh. Tisus din eh. Tara. Yan. Juta ko na nagot tagbanti. Dagadali ba ito maunahan tabay? Tawa sa. Ripay ka tayo. Dali, tawa sa. Dali, sige mo dali. Kasi na juta na barato ro balik kay ni Siyempre, oy. gas kay ni tindahan na. Eh, pwede ba sa tugas sa mua? Tag-200 sa kilo. Dagisindos? Ay, sa. Nasa kay pangutanan ninyo usa mo palit. Oh, sa man na day? Dire mo mo butar. Dili mo. Dili mi lansar o lansar. Taro ma. Kay Kuha kini mo biya butar, si Kuya gibig mo. biya dyan nag-open na ni nga pamalao jud kay naluoy siya sa atong barangay. Hindi, siguro di kay na. Sura. Oh. Kay si Kuya ba? Sa kilo na sa kuha day. Oh, Sa kilo, ma? sa kilo lami.
Ato sa kakilo mo. O sige, sakto kayo na. Tinapos daan, o. Ah, kasi kini wala dito tayo. Imo na. Iya, dai. Daga pa ganun. Oh. Nga naman. Agad na secret, di ba? Ay, nga na, ikadang sa kuya. O sige, o, lagi. O, sige na. Hala, boy. Salamat ha. Sige. O, batari sa tanong kuya. Bista. Sakitas kong ipunin ontong klakiha to nga. Nakapait may bugas nga usa kilo. Sama tong bugas nga. Barato ra tinura pero sus kargado magbas. Pero may mga bato-bato ato si sakitas kong ipon. Na nangapanga kong ipon. Tumaita gyud. Muna nga may tutong ka ato. Unsa sa katong iyang hitabo tong ko nga. Tag sa kilo may among gipalit ato. Munang ato una ko sa may tutong. Usay resulta sa tuya diag wa ba to magbutol tong tiyar to. Ato na ko. Bay. Sa ba ka imong tiyan mo? Sige makagtayag. Kabuang nga bay, katong pinalit na kung bugas dito sa ilarang alimukoy nga lumalasaray, kapitan. Wa man yung kuhili si daghan makay bato akong nakaon. Mausag ko bay. Mo bitang iari ko nimo karon. Kung unsa kay resulta sa nimo sa imong pag kuan bugas no pagdungag nimo nga. Maunitor brato kayo kay daghan di kay bato. Mo gani na tanawa kong ipon oh. Ha. May ka. May ka nga. Kuan ha? Sus na panggang. Ihag sa kadaghanan yung batong bas. Panuway dito. O tong barato di kayang bugas ay. Kay Sabay-sabay na rin siya. Padung na nga rin. ara diaw. Ato putan nun. Ay, uy. Oy, bay. Mga bay. Bay. Ha? Kumusta mo dia? Ay mo kalimot tong eleksyon ha? Pagkakapitan ba? Mo lagi. Lansad kang kapitan, mo gani ka mo agig, Bergetano do kunsigan. Uy, ay kumpiyansa. Si Kapitan og si Tanod gini di ato nga moy naglingkod di karon. Nagian ako to sunahan. Nagistorya sila. Ngimong kagwa mo agi Kapitan. Tanod niya. Ultimo Kapitan nagian gini ako di ato. Tismis niingon siya nga tag 20 ko ni hatag niya rong eleksyon. Ako nga ganing bugas karon ni Brato nagsugod tag 20 na lang kilo. Ato yung palit sa tinahan. Barato bitaw kay bay. Bertuha. Kap. Ikaw maabot bigang kapitan pero perti barato sa mong bugas. Ay, ako'y una nakatuman ingos presidente 20 kilo. Ay ang bugas nga imong gibutang sa atong bugas sa mong ipalit. Ni butang na kato og 1/4 ya 3/4 ang bas butang. Mao ginamahal man. Natural gina nga. Pila ka kilo mo ba? Ipalit ka dito day. Ipalit usa kilo. Oh. Asa kay baytutong? Oh, di sakto kayo. 3/4 ang bato niya, ang bas pod, ang bugas 1/4 niya. Sakto ra kilo ang bas ati. Ilan samsad ana? Kap. Kung tiyan ka po, may lisi itong bato, dagko kayong gisagol di mo si muang tagsa ka kilo. Tangtang Unya, kap. Mulansad ka kapitan? Mulansad ka? Mubuta mo ni mo. Butahan ka na mo. Butahan ka na mo. Ay,